karon nga pagkaon. Lami kaayo labaw panisya sa chicharon. Pag ikaw makatilaw, ikaw yun magpangita. Naani siya sa dalan, gisuroy o bisikleta. It is part of the chicken nga giputang agharina. Tanan pwede mo kaon kay naani siya putina. Kasagara mo palit, talaga og olitawo. Lami manggod ka, ayo pili mo, ikaw magwapo. Dili siya mahal, kay pisura ang presyo. Dili ka alkansi, kay lami man siya kaayo. Ikaw ang magbuot kung unsa imong sausawan, na ay halang-halang kung mauna imong ganahan. Pag ikaw makatilaw, imo ni balik-balikan. Kay kini nga pagkaon pwede man all around. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Lami anji ko aning pipik bay. Na, Lagi, saray, ganahan kay ko. nangatid ka, palita. Balik magdaghan. Nadinig ko eh. Pwede ni siya sudanon parisan imong kanon. Pwede po appetizer paga nasa imong kaon. Lami ni siya kaayo kung wala po kay lingaw. Kalingawan o kaon samtang sa TV mananaw. Mura po ni siya fishball kauban sa tempura. Pag imuhang lutoon kinahanglan og mantika. Haonon lang dayon kung mahimo na siya og pula. Lami ni siya parisan o bugnawon nga papula. Maka-addict ni kung ikaw ani makakaon. Bisag asa nga lugar imuhaning pangitaon. KWEK-KWEK ang pangalan sa akong gipasabot. Lami ni siya kaayo, you can eat it back and forth. Right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Chick, right, chick, right, chick, quick, quick. Kalami aning KWEK imong gipalit pa yoy. Na, Musugog kayo ko. nasa lugar ka, suka. Musug kayo ko na. Oh, ano may kapasamayan para makapag mo na to? Malaman ka ha? Hindi mo ikaw mo to. Sige, mutuan ako, mutuan ako. Sa sawan halang. Ito halang. Amis. KWEK-KWEK ni unsa pa'y gihulatan. Lami ni siya kaayo para jud ni sa tanan. Bata matigulang pwede ani mo tilaw. Pag ikaw magkakaon sigurado jud kang matagbaw. Pwede po di-stock sa mga estudyante. Ganahan sila o kaon, bahalag mawadag plite. Ganahan o palit kung gwapong naman liga. Mga chicks na mo palit, dili jud na makaistorya all around ni. Pwede po sa mga birthday, pwede po pasalubong kang kuya o ate. Sa Pasko o sa New Year, pwede ni siya ihanda. Kay mura ni og fried chicken nga dili mapangka. Sumanong KWEK-KWEK amo ning ipakyaw. Aron kaming tanan sa KWEK-KWEK matangbaw. Yeah, KWEK-KWEK in the house. Deliciosa.